Ganga, uy. Hala, uto naman day bay. Nating kaunasad. Pero dili magproblema. Kibag oras padala si mama gapon. Lami i-cravings karon kay apple nga hinog kaayo. Nga sausawan nga halang-halang nga aslum. Pagkahuman kining banana kyo nga kamuti. Nga cook nga budlo kaayo. Kalang isa kinabuhi. Kini sureball jud mapalit ako ni ron kay bagong padala ni mama. Alam mi asa snack no karong adlaw oy. Wow. Banana kyo nga kamuti. Nga pagkahuman na pugi ko. Nakapaging apple. Sausawan halak ayo. Pero yung luta. Kini may nindot kay way sa gabal sa kong kaon. Sulo ang gana. Mo din yung ganahan nga inani ba peaceful ang una-una ba. So karon ang puta ni dapat kay lising makita. Lising? Na nangapot. Lising ni sa mua? Nian ko kumain. Ay, uy, naunsa man ka? Tilo ako ni po, dalo. Ay, gamay lang ba, gamay. Sa mga Sa man ka, oy. Log na abin. Kasi man palitan ni, kasi palitan ni. Ni aya. Kasi palitan ni. Patilo ko ba? Gamon kay ka. Ikaw ayo lang. Mupalit na kampo ba? Patilo ako ba? Patilo ako, dalo. Ano na, yaban ti karon, kasi nagpalitan ni. Ako. Kasi ikaw, narinig kay kwarta. Wala gid like Tulan. Oh shit, not good. Ni ano eh. Hagbong. Kung gusto mo makaon. Gusto ni unsa man. Ay, Gutom kayo ba? Ni ano. ay sabay kay mag-ambo ta, ibutang sa mag-ambo ta. Nang gutom na tayo ba? Galing nga naman. Dito rin dito. Tilo ako ba? Di mag-ambo ta tabi. Okay. Napa si pampo-ampo, lid. Kikoy. Kampo kasi. Salamat Lord sa blessing karong adlaw. Salamat sa kamuti nga perting lamia. Salamat sa cook nga perting nawa. Salamat sa usawan nga perting yung nabisang. Namusulan. Salamat sa apple nga perting yung hinuga. Lord, unta Lord nga kinay mong kaon makabusog sa mua. Amen. Mao na ta. Pagno. Wala naman. Kini sulit lang tanon kay ba? Ay, nadala ba na sa kumama ko eh. Aldo nag-ampo pa. Ni ay mag-ampo pa man ko di. Ano nag-ampo? Ito ni mo kuha. Painwatan ni bi. Siyempre. Dalo na to na tanan. Ampo pa. Ang glaskawan ninyo eh. Ulit. Pag-aag na ako ni mga wataan. Ano naman ito ang pagkaon ba eh?